Oh, enggak. Pangita ko arig mga diamante. Aray. Oh! Salamat kay Dong. 25 years sa pagpangita na kuha ni. Butang pa ni sa lulo sa akong lulo. Wow. Wagid in taon makit Nya karon makitaan nako. Magpasalamat in taon ko sa adlaw. Nga nakita ni siya nako. Salamat in taon. Nga ang diamante dako kayo na nanako. Unsa nang world market nakahibaw mo anak? World market. Market merkado na siya. Oh, nya kani basidak puntaan ni. Ipatimbang tani. What? Ipatimbang tani asam tani ipatimbang ay. Nay manibangay kupras diha. Ato na sa kuhan sa jangsa. Ha? Jangsa. Kisa manibangay kupras. Patimbang tani kay nibangay am gyapon. Pero kani ang tao. Kani. Hala. Dapat kang kabunong di ari oh. Kani gamay butang. Pero kani sabon na nako ni. Siguro. Unsay nga ng kwarta ris Pilipinas? Money. Money? Kano man ipakyaw kaila mo na money? Kwarta. Ha? Gusto ta ko matos dinsan. Ilahang sir money nya. O man ko kabot dito kay magbakler mo ko. Wala man jud ko'y kwarta ni. Mga kag patabang. Oh. Unsa man ka? Laong garang nag-birthday ka? Nag-birthday ka na may puros mo ari. Walay birthday pero kakita mo ni. Oh, no, kani siya. Kani siya oh, no. No. Tanawa ni oh, naay gamay mananap. Giliba ko di ato, niingos lang mura ko kog mananap. Nya kani tribuhan, naginusaran na lang. Tribu mananap puro na. Mo adto ko jinsan. San? Yung ayaw na kasi wate. What? Ano? Saan ito? Ano nga? Ito ano? Hindi mo, muskwila siya. Karoon, muskwila na po siya. Ato sa China town niya. Human, libo ko. Tagbato, matimbang. Nahirapan ako sa kalisto. Di pagintindi gali. Okay na to. Bayan eh. Pahing mo ito.